Sa makausama ay yung buntag sa tanan. Ay buntag. May buntag tungod kay nagselebrar kita karon sa gitawag nato nga the feast of our Lord and Giver of Life. Mauna nga nagcolor red ta karon tungod kay we remember ang mga biktima labi na sa mga bata no nga biktima sa abortion sa tibuok kalibutan no dili lang din sa Pilipinas, but sa bisan asa nga parte sa kalibutan, katong mga biktima sa abortion o sa uban nga klase nga pagpatay no, sa kinabuhi sa tao. In 2024, the number of abortions in the Philippines rose to 1.65 million from 1.1 million in 2020. Sa tuig 2024, that is last year, ang number of abortions nga nahitabo sa atong nasod sa Pilipinas niabot na og 1.65 million no biktima. Sa 2020, 1.1 million ra. Last year, it is already 1.65 million. There is a 14.6% increase in the last 4 years. No, sa mga gi-abort nga mga bata dinhi sa Pilipinas. Og 1,000 ka mga kababainan ang gakamatay kada tuig nga nag-edad og 15 ngadto sa 49 tungod sa gitawag nga post-abortion complication. Katong mga babae nga nagpa-abort no, kada tuig adunay usa ka libo ka mga kababainan nga nag-edad og 15 ngadto sa 49 namatay tungod sa ilahang pagpa-abort kay naay mga komplikasyon gikan sa ilang gipahimo nga pagpakuha sa bata. The rise of abortion cases sa atong nasod nagpabilin nga dako nga problema sa atong nasod ug labi na nga ang atong nasod usa ka nasod nga konserbatibo o relihiyoso gyud kaayo no sa Pilipinas lang no ang total nga population sa Pilipinas which is already 123 million as of today no 81% ni ana mga Katoliko no mao na nga grabe ka relihiyoso ang Pilipinas o nasayod ta nga sa Katolikong pagtuo no I'm not referring to the Roman Catholic but to the whole Catholic meaning universal church, the one holy Catholic and Apostolic Church, okay, which kita pod sa CEC kabahin ta ni ana nasayod ta nga we are against abortion, okay, nasayod kita nga tutol ta sa abortion, okay, tutol ta sa mga uban nga pamaagi nga mupatay sa kinabuhi sa tao. Okay? Kinahanglan nasayod ta dana ha. Labi na kung kay membro ta niini nga communion sa Charismatic Episcopal Church, no? Ayaw gid pagunahuna nga okay nga option ang magpa-abort, no? It is not an option. Okay? Dili na naangay debatihan nato kung maayo ba nga ipakuha ng bata sa sulod sa tiyan sa iyang inahan tungod kay ang inahan dili pa andam sa responsibilidad. Okay? Mga babae, labi na mga batanon nga mga babae, never ever think of abortion. Okay? Ayaw gid mo pagunahuna nga inyo nang ipakuha ang inyong mga anak. Kay kung inyo nang himuon hangtod sa hangtod, patyon mo sa inyong konsensya. No? Unsay kasagara nga mga testimonya sa mga babae nga nagpa-abort? Unsay common nila nga testimony nga sukad nga ila nang gihimo? Okay? Hangtod karon maglisod sila og katulog. Tungod kay magsigi sila og hunahuna dadtong ilang anak nga gipakuha. No? Atong unahon-naon nga muingon ka nga, di pa man na bata, Father, di pa man na tao, kaya na pa man na tiyan, fetus pa man na. The moment nga nabuo na siya diha sa tiyan sa iyang inahan, kinabuhi na. Amen? Kinabuhi na. Ayaw pag-unahuna nga, makonsidera na siya nga tao, kanang inigawas na.
The moment ka naa na diya sa sulod sa tiyan sa iyang inahan, that is already life. Okay? Kita sa CEC, sa ako pang giingon, no, we are pro-life. Igna imong tapad nga, you are pro-life. Oh, pro-life. Unsa man ang pasabot sa pro-life? Meaning, dapig ta sa kinabuhi. Mauna nga, color red ang atong gisulob, atong gigamit nga color, tungod kay atong hinumdom ang kinabuhi sa mga inosenteng bata nga gipatay. In fact, kaning kandila nga naa din sa altar table, kaning gamay nga kandila, this is the candle of the innocents, no? To remember ang mga bata nga gipatay. That's why atong ginadagkutan every mass. Okay? Kay ginalakip nato sila sa atong mga misa. We remember them. Wala tayong makalimot nila. Okay? O kining atong pagka-pro-life, mauni ang usa sa pundasyon sa atong komunyon sa Charismatic Episcopal Church nga kita dapig sa kinabuhi o supak kita sa bisan unsang pamaagi sa pagpatay sa kinabuhi. Ilabi na gyud ang abortion. Mao nga dili ta pwede nga maghimo og mga butang nga mukuha sa kinabuhi sa tao. Kay ang Ginoo mao ang tinubdan sa tanang kinabuhi niini nga kalibutan. God is the author and the source of all life in this world. Ang Ginoo may tag-iya ana nga kinabuhi. Siya lang ang muhatag sa kinabuhi ug siya ra pod ang adunay katungod nga mubawi sa atong kinabuhi. Amen? Turn with me to Job, chapter 1, verse 21. Job, kapitulo 1, versikulo 21. Miingon si Job, nataw ako nga hubo, ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo mao'y naghatag, ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan. Okay? Ingon si Job, naked I came, okay? And I die naked. The Lord has blessed, and the Lord will take it away. Blessed be the name of the Lord. Nasayod si Job nga ang iyang kinabuhi, taliwala sa mga pagsulay nga iyang nasinati, bisag giignan na sa sayang asawa nga tungluhan na imong Ginoo o kamatay na. No? Pero unsa ingon ni Job, ang Ginoo mo ay naghatag, ang Ginoo ra po'y mubawi. Kinahanglan kita pod makasabot ta na ang Ginoo mo ay naghatag sa atong kinabuhi, ug ang Ginoo ra po'y nasayod kung kanus-an niya kuhaon ng kinabuhi nga iyang gipahulam nato. Amen? Mo nang ay mo dali og kamatay. Ay mo pangapura nga mga adto makikita na mo sa Ginoo. Okay? Kay each of us na atay kaugalingon nga gitawag nato nga timeline. Kung kanus ata kutob nini nga kalibutan. Kung inighuman sa wali, dana ka kutob, mao na ang kabubuton sa Ginoo. Okay? Mga kaigsuonan, ang atong kinabuhi, mahal ug balaan. Ang atong kinabuhi is costly and holy. Okay? Nganuman, tungod kay gibayran ug gilukat ang atong kinabuhi, pinaagi sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo nga atong Ginoo ug manluluwas dito sa cross. Our life has been paid and bought by another life itself, which is the life of our Lord Jesus Christ dito sa cross. Gipakamatyan ni Ginoong Hesukristo ang matag usa kanato. Gibayran niya ang atong kinabuhi nga mahaw-as tagikan sa kinabuhi nga pagpakasala o kinabuhi nga makapaimpierno nato o gibayran na niya pinaagi sa iyang kaugalingong kinabuhi aron nga makabaton ta og kinabuhi. Mauna nga timan-in ninyo, ang inyong kinabuhi is precious in the eyes of God. Bililhon ang matag usa kaninyo sa mata sa Ginoo. Amen? Tuo mo ana? Tuo na lang, Father. Turn with me to 1 Corinthians chapter 6 verses 19 to 20. Unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 19 ngadto sa 20. Dili ba ang Espiritu Santo nga gihatag sa Dios
nagpuyo sa atong lawas isip iyang templo. Busa kining atong lawas dili ato kundili iya sa Dios. Amen? Kini nga kinabuhi, kini nga lawas, iya ni sa Ginoo. So ayaw pagbuot-buot kung unsay imong gusto buhaton sa imong lawas. No? Mga tao karon, liberal kay panghuna-huna. My body, my rules. Oh? Say my body, my rules. Na kung imong badlongon, ignon din ka, may man og ikaw may nagpakaon nako. Hala, kuyaw kay no? May raba og ikaw may nagbuhi nako. Unya kung magkinaunsa, tabangi ko ninyo, manuktok ko sa inyong malumo nga kasing-kasing. Ngano apil malaging uban? Ha? Nga may body, may rules man ka. Di ba? Mga igsoon, kining atong kinabuhi, this is not ours. Gipahulam ra ni sa Ginoo. Amen? Kinahanglan nga masayod ta ana, kay kung masayod ta ni ana, makahibalot ta kung unsaon nato pag-amping sa atong kinabuhi. Amen? Okay, pero kung ang tao gani nga wala na sayod ni ana, mao na magpasagad na sa sayang kinabuhi. Bisan unsa iyang buhaton. Unya kasagara nga rason, asag di lang mga matay ra bitaw gyapon tang tanan. Mga matay ra bitaw gyapon tang tanan. Mga matay bitaw tang tanan. Pero ayaw pagdali. Ha? Mao nga ampingan nato ang atong kinabuhi. Dili ta maghuna-huna nga bawian nato ang atong kaugalingon niini nga kinabuhi. Daghan nga mga tao ang basta-basta na lang mukuha sa ilang kinabuhi. Giunsa man nila pagkuha? Pinaagi sa paghikog o pagpasagad sa kaugalingon. No? Paminaw mo ha? Adunay report gikan sa mentalhealthph.org nga nag-ingon nga adunay 40 ka kaso sa suicide matag bulan sa Pilipinas. Every month kuno diri sa Pilipinas naay ka report nga average og 40 ka kaso every month sa suicide. So kung every month 40 times 12 kamo nay magmat. I believe it's 4,800 sa isa ka tuig. No? Imagine 40 suicide cases kada bulan sa Pilipinas. Kasagara mga 30 anyos paubos ang edad. 30 years old paubos ang edad. Base usab sa report sa Department of Education, matod pa sa DepEd, nag-report man pud sila, nga sa tuig 2023 ni, 404 ka mga estudyante ang namatay tungod sa paghikog. Diba? Why is suicide very rampant sa atong panahon karon? Anong bisan asa madungog maginato diri nga naay naghikog, naay naglaslas, no, naay sa panadya nagpaligis. Ngano man nga rampant kaayo ang gitawag nato nga suicide karon nga panahon because less people care about their life. Tungod kay gamay na lang ang mga tao nga adunay pagpakabana sa ilang kinabuhi. Daghan ang gusto nga mopatay sa ilang kinabuhi tungod kay naghunahuna sila nga pinaagi niini maundang ang ilang mga problema. Di ba? O nakasagara maghikog, no? No? Maghikog na lang kay aron maundang ang problema. Nawad-an na sila og paglaom nga magpadayon sa ilang kinabuhi. Walay paglaom, di naganahan. Manipulos ng kalibutanan ni. Pobre ra mangyapon ko. Paligis na lang ko. Bikot na lang kog pisik diri sa akong liog. Mga igsoon, ang paghikog o pagpasagad sa kaugalingon, dili solusyon nga masulbad ang atong mga problema. Agree mo na? Murag gamay ra ni agree. Sa uban, solusyon na nila. Mahala mo. Dili gina solusyon mga igsoon. Palihog, pagmata mo sa kamatuoran. Walay naghikog, walay nagkuha sa iyang kinabuhi nga paghuman dayon, nasulbad ang iyang mga problema.
Naa ba? Wala gyud. Nagdugang lang hinuon ni og problema. Ilabi na sa mga tao nga mabilin. Ngano man, kung maghikog, sampon, maghikog ka, di namatay ka. Ang mga tao nga nabilin, ang lungon karon perting mahala. Ang kape perting mahala. Ang pan perti ka mahal. Ha? Na kung gusto, na kung dito pag ipalubong dito sa private nga cemetery, perting mahala. Arang-arang na lang kung diri ka sa public cemetery. O kung gusto nimo, diyan lang ka sa likod sa inyong balay para way gasto. No? Ang asukar mahal, ang creamer mahal, ang baraha mahal, ang tanduay mahal, ang red horse mahal. Uy, nagtuo mo barato magpabigil? Ginoo. Perting mahala. Mahal ng palaliton karon. Mo na kung maghuna-huna ka nga maghikog ka, hunaw na nga mahal karon ang mga palaliton. Namatay lagi ka, pero imong pamilya nga imong gibilin nagkalitsi-litsi sa mga utang. Ikaw hayahay ka kaayo kay ambot lutaw-lutaw ka ra siguro, tanaw-tanaw kanila, ay salamat, di na ako magbayad ng mga utang nila. Sila na magpadayon. Imong gibinlag problema imong pamilya, nag-alboroto na inon sila sa imo. Panuway kato si anhing kuan, matay na lang gani bilin-bilin pag problema. Dili na solusyon, mga batanon, ha? Rampant ra bagi kayo sa mga batanon, no? Gitagaan lang og kuan sa maestro, gusto naghikog. Huy, maistoryahan pa na. Ay, kabalak ka. Dili pisi, dili ang solusyon na, dili paglaslas ang solusyon na. Ha? Gibuwagan sa uyab, wala maghikog na. Saan naman taon? Mura naman gid sa wa nagilain aga kita di ay. Or basin bugnaw lang pud kag simod pod. Kay dig pa kay. Kay dig hadlok man nagkawad-an. Father, nangahimo na magong bayot ang uban nahimo ng tumboy, gamay na lang gyud na bilin. Ayaw mo paghikog-hikog, no? Ikasab-an lang gamay sa ginikanan, nagmahay-mahay, nagdepress, naghikog. Saan man mo eh? Maghikog usab ang tao sa iyang kinabuhi tungod kay gikapuyan o gibug-atan na siya sa iyang kinabuhi tungod sa daghan nga mga problema. Mga problema nga walay kasulbaran, mga pagsulay, kalisdanan ug uban pa, no? Mostly mga rason maghikog tungod kay nabug-atan sa ilang kinabuhi, no? Kakapoy nagikaayo ni, di na nagid nako kaya, may pagmawa na lang ko. Ba? Kakapoy na kay dani akong bana. Kakapoy na kay dani akong asawa. Kakapoy na kay dani akong mga anak. Kakapoy kay dani among kahimtang nga pobre lang gid gihapon. Ang ending maghikog. Ha? Pero listen to this. Bisan unsa pa ang atong rason dili gihapon maayo ug makapahimuot sa Ginoo nga atong kuhaon ang atong kinabuhi sa atong kaugalingon nga pagbuot. Dili gyud na makapahimaya, dili na maayo nga himuon tungod kay nganuman usa kini kadakong sala sa Ginoo batok sa iya ug sa iyang sugo. Okay? Turn with me to Exodus chapter 20 verse 13 ug Leviticus 24:17. Exodus 20 verse 13. 10 commandments. Ayaw kamo si pamakak. 10 commandments ayaw pamakak. Ayaw kamo pagpatay. Pamakak. Exodus 20:13. Ayaw kamo pagpatay. Do not kill. Leviticus 24:17. Ngano man day unsa day consequence ana? Si bisan kinsa nga makapatay og tao kinahanglan nga patyon usab. Anna. O kini karon. Di ba? Tao. Lingia daw na imong tapad be. Tanaway imong tapad. Tao na.
Hala, nagkatawa lagi. Ano nagkatawa? Nagtawa man mo pa yung tao ba na? Sa man na inyong pananaw na di ay, murag duda gid ko. Mga inawayon gid mo ha. Mga tawagin sila, mga igsoon, kanang imong tapad binuhat na sa Ginoo. Tao na. Kung imo ng patyon, ha? Timan ha? Kung imo ng patyon, ikaw nga nagpatay, angay mo ka patyon. Pero labaw sa tanan, imong kaugalingon, tao pud ka. Kung imong patyon ang imong kaugalingon, nakasala ka sa Ginoo. Masabtan ninyo? Kay sala ang mupatay og tao. Kanang mga nagpa-abort, nakasala na sila batok sa Ginoo. Bisag unsa pay rason nimo. Maingon ka nga, gipa-abort na ko, Father, kay di pa manggod ko andam gud kay nag-eskwela man ko. Ba man sa ka nagpikangkang pod. Katawa ang mga mama. Unya, kamo pong mga lalaki pod nga nakaburos, ba man sa ninyo na gipaslak pod. Nga di man sa day mo andam sa responsibilidad. Nya magilak-hilak dayon, kay gikumpronta sa ginikanan, nganong naburos man ka? Kinsay papaan eh. Nya kinisang ubang laki pod, nga birigod sa gigay pod balihon. Kay panggitago din dito sa kung asa ilang mga parinti. Stilan gigayo. Way mga kabangkaagan, mga walay sense of responsibility, nangahuyang na ang atong mga kalalakinan karon nga panahon. Wa na nga mao. No? Mauna, no, labi na mga batanon, ayaw pagtikangkang, ayaw mo pagpamuros, kung di mo gusto responsibilidad nga sayo pa. Ha? Kay ang pagbaton og anak usa kini kadako nga responsibilidad. Ngano man tungod kay kinabuhi ang imong atimanon. Gasa gikan sa Ginoo. Nabri gasa nga imong ipakuha iuli. Ha? Nabri gasa nga ilabay dito sa basurahan, sa kasagbutan. Nabri gasa nga ikaw gitagaan pero ipanghatag nimo sa lain. Na nga, timanin ninyo, no, labi na mga young people. Kung dili mo gusto magkalitsi-litsi ang inyong kinabuhi sa sayo pa ninyo nga edad, ayaw mo engage sa mga inganang butang. Pag human mo sa inyong eskwela, swila mo aron swito. Swila aron swito. Okay? Ang eskwela dili man gini mao gyud ang as most other people saying it is the bridge to success. It's not the bridge to success, but it's just an instrument used by God aron nga makasugakod ta niini nga kinabuhi. No? Kay lahi ra gyud kaayo biya gyud ang kinabuhi nga naakay kahibalo nga nahibaloan nimo pinaagi sa pag-eskwela. Ya tinuod, dili man sa tanang panahon kay Father, naman lagi ng mga milyonaryo lagi, Father. Huwag na ka mag-eskwela, pero nga milyonaryo man. Uy, nasayod ba mo nga, pag abot na nila anang nga estado sa ilang kinabuhi, nag-eskwela sila. Kay gusto nila nga madugangan pa ang ilang kay balo. Kaya nga naman, na naman sila kapasidad nga mag-eskwela. Kaniadto kay wala man. Muna ang karon kamo mga estudyante, gipa-eskwela mo. No? Ayaw ninyo sayang-sayangin na. Di na magtuon, kay mag-date na lang. Sus, Ginoo. Di na mo tunga sa eskwelahan, kay magkiat-kiat na lang, igat-igat. Saan na Nangabagsak, no? Nangabagsak, pagkabagsak, kusog pa mo reklamo sa maestra. Ma'am, nga lang imo kong gitagaagkuan. Wado. Ano yung mga maestro, tig-record na sa inyong agi. Di ko kalimot, anak. Mao dyan na permi, painom sa amo. Kaming mga teacher ninyo, igo rami, sekretary rami ninyo.
Kung unsa inyong ihatag sa amo, mara po namo isulat dire sa among class record. No? Tagami og zero, di zero po ako ibutang. Lang-alang. Ang kanang uban nga papasaron mo, kaluoy, mo nang gitawag nga kaluoy. Bisan dili unta kaangay kaluyan. Pero kaluoy na sa Ginoo. Mao nga kinahanglan atong ampingan ang atong kinabuhi, atong higugmaon ang atong kinabuhi kay gasa kini sa Ginoo. Your life is a gift from God. Your life is a blessing from God. Amen? Ang imong kinabuhi gihatag na sa Ginoo aron nga mahimo kang panalangin ngadto sa uban. Una-una agad, katong numero ganina, katong 1.65 million sa Pilipinas kada tuig nga mga bata nga ginapa-abort. Huna-huna akong apil ka nadto. Di wala unta ta nakita-kita karon. Mauna nga isipa ang imong kinabuhi nga dako kay na nga pribilehiyo gikan sa Ginoo. It's a privilege from God. Kay nga naman, kay wala ka nalakip atong mga nabiktima sa abortion. Di ba? Sa tanawan ng mga mama bitaw, pag masuko na bitaw sila sa ilang mga anak, unsa ilang ginasulti, may palagi gikumot ka sa una, napakasakuntian. May pagikumot ka. Parents, please don't say that to your children. Ha? Nanunglo mo sa ila. Ayaw ninyo nag-isulti sa inyong mga anak. Kay sakit kay na para namo nga mga anak. Makadungog mi anak. Kay mura og nagmahay-mahay mo nga natao mi. Ha, mga ginikanan ayaw ninyo isulti. Let us break that culture of death. Let us break that culture of cursing. No? Ayaw mo panunglo sa inyong mga anak bisag unsa pa mo kalagot sa ila. Namo. Wala man may ginikanan, wala man diha. Pero naignan gyapon mi anak. Sakit 'yun, sakit. Di ba? Karon nga Domingo, mahinumdum unta kita nga ang atong kinabuhi nindot kaayo. Wa mo nalipay sa inyong kinabuhi? Lepay. Halata man, halata. Nga ang kahulugan sa atong kinabuhi, wala nakadepende kung unsa ang kahimtang nato karon. The meaning of our life does not depend on what our current status is right now. But nagdepende kini sa naghatag kanato nga mao ang Ginoo. Okay? Dili nato depende atong kinabuhi nga wa gani pulos akong kinabuhi. Nga naman, pobre man ko. Ha? Tungod lugar kay pobre ka, wa na di pulos ang imong kinabuhi? Dili oy. Nakadepende na kung kinsa ang naghatag sa imo sa kinabuhi nga mao ang Ginoo. Unsa may sultis Ginoo? Pinangga taniya, iya tang gipakamatyan, iya tang giluwas, iya tang ayuhon sa atong mga sakit, magsangkap siya sa atong mga panginhanglanon. Ug uban daghan pa nga mga nindot nga mga butang nga isulti sa Ginoo sa ato. Usay mo gud itong una-una nga pagdaghan kag kwarta, good life. Pag wala kay kwarta, bad life. Dili na nga na mga igsuon. Na kinsa kasagara magunahuna ana, kana mga naong ra pug kwarta pod. Kana dili kabalo mo appreciate sa mga butang nga gihatag sa Ginoo sa ila. Ay gunahon na kinabuhi kwarta-kwarta ra. Dili ang kwarta mo ay nagpatuyok sa kalibutan. Ang Ginoo mo ay naghimo sa kalibutan o sa tanan nga niya dinhi. Bisan ang kanang kwarta. Mabitaw nga dili ta angay magpaulipon sa kwarta. Ang kwarta mo ay atong himong ulipon nato. Father, wa na ko'y kwarta, ulipon pagid ko. Ana man kumulugar ni Father. Ayaw ka balakap. Paghulat. Paghulat sa imong torno.
No? Di ba? Matupas kanta, gulong ng palad, minsan nasa ibabaw, minsan nasa, ano to isa? Ilalim. Oh, minsan nasa ilalim. Pero dili nga natong kinabuhi nga nagbase ta sa gulong ng palad. Hey Lord, kanus anasad ka nga ako na po'y nasa ibabaw, kay permi na lang ko nas ilalom. Kung magtuon lang gid bitaw ta sa pulong sa Ginoo, diha nimo makit nga ang atong kinabuhi wala nakadepende sa gulong ng palad, sa year of the snake, unsa pa na mga prosperity ball o unsa pa na nga mga patoto o mga chingchong-chingchang ninyo dinha. Wala na nagdepende diha kundi your life depends on the one who gave you that life. Amen? Gihimo kita sama sa hulagway sa Ginoo, busa itugot nga ang imong kinabuhi, maghatag usab og kinabuhi og panalangin ngadto sa uban. You are created in the image of God. Sa mata sa Ginoo, you are the apple of His eye. Ang uban mansanitas siguro. Dili apple. Pero ing anak ta kabililhon sa mata sa Ginoo mo nang magunahuna kasunod nga wa man ginagpangga nako. Wa ginagatiman nako. Walay Dios nga nagpakabana para nako. Una sa tanan timan namatay si Kristo dito sa cross. Dili lang para sa usa ka grupo nga mga tao, kundi para kanatong tanan nga motuo kaniya. Nituo mos Ginoo. Inyo ba siya nga Ginoo manuluwas? So, ayaw og kabalaka. Bisan pag unsay imong kahimtang sa imong kinabuhi karon, nabugatan man ka o wala, nagkalisod o wala, naay problema o wala, ayaw og kabalaka. Kay ang Ginoo nga maoy Dios sa tanan og tinubdan sa tanang kinabuhi, wala nakalimot nimo. Ignay mong tapad, wala nakalimot ang Ginoo sa imuha. Mga igsoon, kita ray nakalimot sa Ginoo. Nga naman, kay pag matabunan na ganitas problema, wa nay Dios nga sangpiton. Dito na sa isa ka Dios. Atong amahan sa tanang bakak. Atong Dios sa kangit-ngit. Mo na permi atong sangpiton. Pag natabunan na sa mga problema. Mauna nga sa matag gutlo sa inyong kinabuhi. Ampingi ang inyong kinabuhi. Amen? Katong mga palahubog, pag undang na mag-inom. Nga naman, gidali ra ninyong patay ang inyong kinabuhi. Unya, kung namatay ka sa colon cancer, unya, dili pa unta na kabubuton sa Ginoo nga mamatay ka, anak nga idara. Pero tungod kay di ka manggid ag patuo, kay palahubog ka manggid ka, ay namatay ka, moingon day nang uban, kabubuton to sa Ginoo. Dili to kabubuton sa Ginoo, pero ikaw mismo ay nagpili nga gusto na ka mamatay. Ha? Ayaw ninyo ipasagdi inyong kinabuhi. No? Katong gipangbawalan na mo, katong kung gipangbawalan na mo sa doktor, palihog pagpatuo sad mo. No? Katong mga diabetic, ipanghawa na tanan, ipanglabay na mga asukar sa inyong balay. Father, harsh kay ka, Father. Eh ano man, gusto pa usay, pag masakit na gani, ampo din sa Ginoo, Lord, tas ipa kong kinabuhi. Labon bitaw sa batanon pa, grabing pasagad. Kaon dinhi, kaon dito, inom dito, bisyo diri, bisyo dito. Noon sa man mo, kanta-kanta talaga na, it's your breath in your lungs. Unya, kusog po kay ka mo sigarilyo, kusog po ka mo vape, asa may breath sa Ginoo na? Laga-laga raman mo. Kamu, say, kita abi ninyo dili na suicide, kanang ingana nga pamagi, suicide na! Inyong naibala nga suicide, kanang maghikot sa PC, maglaslas, kanang pagpasagad na to sa atong kaugalingon, kanang gibawala na gani, na dili magpatuo, murag po kang nag-suicide, ana. Diba? Mauna pasabot, labi na sa mga anak, no? Sa diyang gimaymayan ta sa pulong sa Ginoo nga kung magpatuo daw ta sa atong mga ginikanan, mutaas ang atong kinabuhi. Nga naman, mapaingon ta sa maayo nga dalan, dili sa dili maayong dalan.
O na, mga igsoon, ayaw mo pag-suicide. Ha? Higugmaa ang inyong kinabuhi. Likayi ang pagpakasala, pinaagi sa pagpatay sa inyong kinabuhi. Kung di mo gusto nga kada Domingo magsige mig-ampo sa inyo sa eternal repose ninyo. Imbes nga prayer for healing, ay diretso na lang na sa eternal repose kay wa man nagpakabana gyapon. Sige kaon sa bawal. Pwede. Di ba? Nganong duol kini sa ako nga sa tawagan ni kining feast of the Lord, giver of life, because kaniadto no gamay ra ninyo na sayod ani, I also attempted suicide. Sa dito pa ko sa Cagayan, Narbaho. I also attempted suicide. Maglaslas unta ko. Wala pa ko ka-encounter og Ginoo dadto. Pero nag-alagad na ko sa Ginoo, pero wala pa ko'y lawom nga relasyon sa Ginoo ato. Nagkuha na ko gunting, nga talinis kayo. Ako na yana untaw. Dire. Unsay nakapugong? Nitingog akong cellphone. Unya, pagbasa nako, it was a scripture from John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whosoever believe in Him will not perish, but have everlasting life. Tulo diretso ang luha, buyan akong gunting. And then I said to myself, dili na ko muusab. Akong panggaon, akong kinabuhi. And then a few months after that, I encountered the Lord in 2017. Kasi natin ako ang Ginoo, nako'y personal encounter sa Ginoo na mao'y nagpadilaab sa akong kasing-kasing para sa iya. Ug nibalik ko diri sa Hinguog tungod kay gusto ko nga mabalik pagpangalagad sa Ginoo. Ug mao nang nagkita-kita pata karon. Kay kung gitayon to nako, wala na. Dugay ra. No? Mauna nga, let me remind you again, your life is so precious in the eyes of God. Please, ampingin ninyo na. Kaya sa atong tagline sa CEC, all life is sacred. Ang tanang kinabuhi, sagrado. Ignay mong tapat, all life is sacred. Naay usa ka youth nga nag-ingon nga, mao day mag-red kay all life is sacred. Dili na mao. Di na mao rason. Timing lang na imong joke. Ha? Ang atong kinabuhi sagrado. Okay? Amen? Please stand.